Hi guys, maayong hapon ninyong tanan. This is Opa, welcome back again to my channel. Karon dai guys, moadto dai mi sa sentro sa Barangay Danao. Kay manugok mi. Aw. Manugok man gud may tawag ari sa Valencia guys, pero og alis siya, manukos. Bitaw, we are invited for a birthday dinner sa kuan ra pud nila ate. Relative. Nja. Madto meron kay ato kuno mi manihapon da sila. Sila ate. Sila plog-plog si tip-tip. Nja. Oh, bugnaw aghang paa. Bugnaw pas dang paghigugma. Kay di ah. Nagdaman mig duha ka botilyang kuan. White wine ug kuan to ah. Cake gikan sa Goldilocks. Si Miss Sri Lanka guys. Taas Miss Sri Lanka. Tabi po sila atig si Kuya. Mabito hanggingan te nga manugok mi. Inda sali siya kay di mo na manugok. Manukos. Manukos lagi. Tukos. A few moments later. Yeah. Kami ra may kinadaghanan dami. Hi. Hi Dalken. Mo ni sag nag-birthday karon guys. Nagkakatapukanan sa birthday sa ako igsuon. Lord, ginautong sa nga imo siyang hataga. Taas pagdugang mga katuigan sa imong kinabuhi ug imong sa iyang mga anak ug sa iyang bana ug mga apo. Lord, akong pangamuyo kanina iyang tingnan. Usa Lord, ani kami karon mga umi mga handa. Ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Asa magkandila? Utrohon, utrohon la, utrohon kay. Kanang kanang bibo ba? La. Otro. Kandila. Boy, ano sa natin? Pag-ug ni boy, ano na klaro. Oh, itungtong. Itungtong kay ba? Awon. Uy, puspuro. Puspuro. Makoy puspuro kay gidaigan na to. Di ay ba ikuan naman na rin. Ibta, ibta. Ibta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. How old are you? Blow the candle. Blow the candle, atos. Blow the candle. Nato una. Ah, dari laman una te. Dari. Ari ka nay. Dari na te. Make a wish. Kanang bata. Sige na. Wish na. Bata. Istorya lagi ka na. Oh, birthday day pud ni ja? Ah, abi ko karon po. Happy birthday day po. Dali, nanay. Ate. Yay! Ah, si Kindal na lang. Si ate oh. Taga Alicia, maadto din gamay ra jud kalibutan no. Kay naa di ta dapat taga Alicia dare. Si dapat si Ate Jim ag ka na nag-birthday may una. Ipahid sa naong sa silibra. Ana, madana. Salini ba japud mi ha? Ginoo. Ako di sunod-sunuran. Di kamo kay kaubas ba? Papaber, papaber kay Tagalis siya ra ba to. Labay man oh. Adobo. Ikatulo na jud na ang dugang-dugang guys. Kaysa di magniwang daning porma ha. Di pa gansi. Ah. Saan natin paghurot eh, paspas te karong mahurot na to. Napay litsipla. Pag sure ba? Lagi! Paningag pon mo diha hoy. Grabe jud guys, di ana pay gidugang nagudhak na jud ko. Ara na jud nang busuga. Di lami pa man ikaon kay na may ihatag. Kapagaling biko. Ikaw pa kunoy biko. Para jud nimo pa kay Violet. Sa violet para baga jud. Sila. Ubero yan. Yan natin ibira. Kanunay. Tanaw puti. Ikaw kaka, go na. Di ka jud nina mo pasayloon ron kay na ah. Violet. Wa pa jud ko kay ite. Wow. Kasi sa kuan. Mauwa man putag taman dana. Grabe tao. Unsa ra lamang kumauwa ay naghuman. Ga pila. Saan man ni guys nga natunong man just ang peribot. Aw peribot favorite ba? Peribot. Violet. Na bisag arang musuga na gajud. Saan na sana nagpamutang ning uban ron. Ipang bursa. Una-una nga siya gahungit. Una-una ko na nga siya gahungit. Ah, di na ba din ang kutsara? Ha? Imo. Amo lang imo tsara. Di ah. Oh, mo na imong scoop dari lang ti bata. Mais nga luto medyo luto. Taguraming dako. Aray din ni sa ate guys. Patambukan ka kog taman nga agbong ang mga panty na nga inat na. Gamay ra turong kinan-anan siya guys. Wa Kay man di hadlok. makakapalit og mais sa mga dagong restaurant. Una-una nga siya naghungit dili ako. Labi na kung ano. Paborito kay kanang Ahon ang violet biha. Ijam man day kunupod. Tunga laman ta. Tungaon lang nato. Ah. Nina ba nila ila. Na, wa na jud baluyit. Gikuha ng kindal. Ag ikaw, Tep? Sa may color ay mo, Tep. Ako na kay Naisud. Smile boy. Wine bitaw. Pa-social man. Unsa am tamahuman na nito. Dali na. Patay na puno ng bas. Na. Sus Ginoo nag-upaw ka sa sunod. Bro. Apa? Aron di ups. Grabe po na pagkatagaya puno man. Imo na ti uy. Ito magahugot. Gani ka ito mo inom ka. Bold and spicy. Hala ka na po daan. Di mo pod murag hang lagi mga nay tanan. Hala te kala yung dag. A few moments later. Ja, ari sa me. Happy birthday. Salamat ka, te. Hoy! Happy, Happy New Year, mother! Nangaw si Jago, nagkasunod. Di, kay, pila naman mo kay years? Golden wedding ba? Golden wedding. July 9 man gud na sila. Birthday kindalan. Pero timanan sa ito na ito, December 7, hara to? Dili na. Uy, nananamak tas dudok kaan. Hala ka dong. Di, si Napiang na ng buhak. Telita ito eh. Hala, dako silang putos. Asa? Kani. Mahal na ba ng mga manangapa? Kanina, ang kaning inani, kaning kaning gidak uno Uy, na. hala naman day queen of the night si ate. Kining kining gidak uno na 3.5 ni. Para bang buwak ka queen of the night. Queen. Kini ma. Katong Kining gidak uno na sa 3.5 ni. gabi, eh. Naman tayo nga na atong dakong bay, good. Nabuhi na. 3.5 na. Gikan atong Parang mahal, ah, milyon kuno ng buwak ka. Asa man? Kanang queen of the night kani. Ah, oh, gabi eh. Unja guys, aligre jud ka jud among pa-birthday kay sige ra jud kog balik og dugang lami pa di ka anang di kita may magluto kaning manukos ra to ba. Unja di na jud mi sabay alas 9 kapin na mo pa pag-uli na mo. Kadusing atong binangkas. Nay, nay imong kuan, baring house. So, mao na to guys. Gikan nami dito sa nag-birthday. Daghang kajong salamat. And happy happy birthday Ate Luling, Ate Lolita Galorford. Daghang kajong salamat eh and wish you all the best ug hinatman tanga tagaan pa ka og 100 years. Daghang kajong salamat. Arang busuga jud na ho, te. Karon hantod karon alas 6 na kapin. Grabe nang busuga di pa ko makatuog. Kay mura kong gipungahan. Nja, daghan kayong salamat ninyo diha labi na sa pag-imbitar namo. Nja, shout out dai ko sa isang gwapa nga anak nga naron sa Manila, si Salome Galorport. Hi Ma'am Salome, gikan dai mi dito sa inyo ganiha kay invited jud mi nila ate. Nja, aligre ka adyo kay pabor man lagi tas luwag bitaw. Daghan kayong salamat. Diyan mao na to guys, mas ato itong video rong adlaw. Anja, shout out ko ninyong tanan. Anja, amping mo kanunay. Ug asa man mo ron napita gibutang sa kalibutan. Kita kit sa punta sunod vlog kay magpaadyon sa kudaris ang butangan nagsinina kay nagkalanrakas na kay kanila lagi busy anja kalit ra pug nailakaw nga na anja mo nang manghipos-hipos ako kay nagkalanrakas nagsinumbagay bitaw. Yeah. Bye-bye and peace be with you all always. Mo great day ko og happy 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 birthday sa ahang close and brad my brother by heart bisag di ni igsoon sa dugo pero gitreat ko ni nga isa kong maguwang dagi nja maadyo pa dyan tagad na sa mga panahon nga na ako'y mga problema na asi dya. Daghan ka dyan salamat nimo. Happy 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 birthday di Idoy Armando Botel na tangan di ka magbag-o og asa mga og unsa may imong maabot na nga di ko nimo kalimutan og amping kanunay. I wish you all the best, good health always. Nja inatuan nga ug unsa man imong mga plano sa imong kinabuhi ihatag ng ni God nimo. And I always praying and hoping for your happiness. Anja hinaot po ta nga mabawas-bawasan ang pag-ML kay murag ML is life na jud ka bitaw. Basta mao ra to, no words, no more words can say kay bawo na ka. Amping kanunay and see you soon is.